Maayong buntag mga igsoon. Kami di ay mga born again Christian, evangelical born again Christian, gikan pa mi sa Mindanao, Cagayan de Oro City. Kami nga mag end time evangelist nining katapusang mga adlaw. Nagsangyaw kami gikan sa ang among sa mga grupo namo dito sa Luzon na halos natuyok na namo ang Mindanao. O dinhi na pod mi sa Visayas. Salamat sa Ginoo nakabot mi dinhi sa inyong lugar. Gikan pa mi sa Santander, Oslo, karon ni ana sa mi sa inyong lugar. O kami nga mga end time evangelist nagbagdala mi kami sa pulong sa Ginoo para sa kaluwasan sa tao. Aniya na kita mga igsoon sa katapusang mga adlaw o kami gigamit mi sa Ginoo para pagsangyaw sa mga pulong. Kaya hapit na gayud mo balik ang atong Ginoo o kining atong kalibutan karon makasasala kayo mga igsoon. Wala gyud pulos gyud ka naghugaw na kayo ang kalibutan. Nagpakasala na gyud ang mga tao. Busa di gyud ta magpaulipon sa sala mga igsoon. Ang sala gikaligutan gyud sa Ginoo. Walay gamay dako nga sala pareho o sala gani sala gyud na silo do na ginay consequence na nay silot no mga igsoon. Busa dili gyud ta magpakasala mao na likayan ta ang pagpakasala. Dili ta magpaulipon sa sala kay ang usa ka ulipon duna na siya ay amo naay nagkontrol ana niya kung usa ka ulipon. Kung nagpaulipon ka sa sala adunay nagkontrol kanimo. Kung nagtinarong ka o nagmatinumanon ka sa Ginoo, nasa'y nagkontrol nimo. Mao na ang sala nay nagkontrol. Kinsa man ang nagkontrol sa sala. Mao na siya ang atong kaaway, mao na siya si Satanas ang malimbungon ang bakakon. Kusog maninintal siya. Mao na siya ang nag-control sa mga tao nga nagpaulipon sa sala. Nagingon diha sa balaang kasulatan, nagingon diya sa John 8:34. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga nakasala. Mao na siya mahisuon. Ulipon gyud ang sala ang tao nga nagpakasala. Ulipon siya ni Satanas, ulipon siya. Kay nagingon diya sa pulong sa Ginoo. Roma 6:16. Nasayra ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala. Mo resulta kini sa kamatayon. Mao na mga igsoon. Ang sala mo resulta gyud sa kamatayon na kung dinhi sa kalibutan kung makasala kita adtot dito sa hukmanan prisohon ta dunay silot gyud ang sala bisag dinhi ta sa kalibutan mausab sa spiritual nga bahin og makasala ta na silot kamatayon mga igsoon kamatayon mao kana ang silot sa sala og dili gyud ta magpakasala kay ang duna gyud bayad ang sala mga igsoon. Nag-ingon diya sa Roma 6:23, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga igsoon, subiyaan nato ang pagpakasala mga igsoon. Likayan tang sala. Sama sa paglikay nga gingon diya sa Sirach 21 versikulo 2, likayi ang sala sama nga molikay ka sa usa ka bitin. Kon magpalabi ka pagduol nini sama ra sa usa sa kaliyon nga mogpaak sa imong kalag og malaglag ka. Mao na magson ang sala magsigig pagpaduol sa pagpakasala paakon kayod mamatay gyud ang imong kalag kung sige ka pagpakasala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon dito sa kalayo sa impyerno mga igsoon. So kinsa bay gusto gyud og impyerno, di ba? Ang gusto nato langit man gyud. Pero unsaon man nato pagsulod sa langit nga ang dagsige man ta pagpatintal anang pagpakasala.
walay gamay dako nga sala nga makasulod, walay hugaw nga makasulod sa gingharian sa langit mga igsoon. Kay gihigugma kamo sa Dios, gihigugma ta kitang tanan, gihigugma ta sa Dios. O gangang kaluwasan diha lamang kang Ginoong Jesus Christ mga igsoon. No, mao na siya. Nag-ingon diha sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayos sa Ginoo ang kalibutan. Ug tungod niini gitugyan niya ang iyang anak nga si Jesus Christ. Kinsa ka tumutuo kaniya maluwas ug may kinabuhing walay katapusan. Dili malaglag ang mutuo kaniya Jesus Christ. Ug makigrelasyon kang Ginoo Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Mao na siya mga igsoon. Ang karon ang kalibutan niya nagyud no duol nagyud ang mapagbalik sa Ginoo. Ningon diya siya nga sa 2 Peter 3:9 nagingon siya. Ang tao nagunaon ang Ginoo Jesus Christ dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginauna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga wala nga may usa nga malaglag kun dili ang tanan maghinulsol o mubiya sa sala. Mao na igsoon mga igsoon ang Ginoo nagpailog lang naapat gitagaan patag panahon karon nga muduol kaniya. Gusto niya nga maluwas ang tao, dili malaglag dito sa impyerno. Duhara ang pilian mga igsoon, duhara ang pagpili. Impyerno o langit. Langit o impyerno, maura na mga igsoon. Ugasa man ta paingon kung sige ta pagpakasala, di ba, mao ang silot sa sala, ang kalaglagan, mo ang kalayo sa impyerno. Mo na nga ang Ginoo nagpailob, gusto niya nga ang tao maluwas. Dili na ta maglikay na ta niya ng pagpakasala mga igsoon. Dako kayo ang silot dito. Pait kayo ang mga tao nga tuwa karon sa impyerno. Naa ka na nakita nang basa na nato sa Biblia nga ang tao nga tuwa sa impyerno nag-antos, gusto gyud nga mubalik sa kalibutan kay maghinulsol sa siyang sala apan wala nagyoy panahon mga igsoon. Wala nay kahigayunan. Karon gitagaan patag chance diri sa kalibutan, wala pa siya ni balik. Apan haduol na gyud siya mobalik, nagpasabot na ang panahon karon, daghan na kay katalagman. Kaning katalagman iya kini sa Ginoo, magsilot kini sa mga tao, lugar nga nagpakasala, wala mo dawat kaniya og nagsimba gihapon sa mga Dios. Mao na mga igsoon ang mga tao nga nagpakasala. Kaligut-gutan gayud sa Ginoo ang tao nga nagpakasala. Busa likayan nato di gyud ta magpaulipon sa mga sala mga igsoon. Gayon diha sa John 3:17-18, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak nga si Jesus Christ dili silutan, apan kadtong dili mutuo mudawat kaniya gisilutan na kay wala man sila mutuo sa bugtong anak sa Dios nga mao si Jesus Christ. Gisilutan na bisan tuod wala pa sila mamatay ang ilang kalagtuan na sa impyerno kay tungod kay nasige na silang papasala kay ang Ginoo wala nagtan-aw sa atong physical appearance, sa atong outward appearance. Noon, ang tanaw siya sa kasing-kasing sa tao. Unsay sitwasyon. Kasing-kasing ang iyang gitutukan kay mao kani hukman sa Ginoo ang atong kasing-kasing mga igsoon. Busa kinahanglan gyud ang atong kasing-kasing putli, limpyo kay haron mahusgan sa Ginoo pag-abot kay kitang tanan moatubang ta sa Ginoo Jesus Christ pag-abot sa katapusang mga adlaw. Ang iyang hukom, ang iyang pagbalik dili na gugma, dili na kaluoy, pagsilot sa kalibutan kay ang katong wala magduol kaniya, wala gisalikway ang iyang pulong, mao na siya dili na gyud niya mapasaylo mga igsoon. Mo na nga sa pagkakaroon ang damo nato ang atong kaugalingon, dili mga pagpangandam nga physical nga pagpangandam. Ang pagpangandam karon mga igsoon mao ang atong
kasing-kasing kinahanglan ma-set right diya sa Ginoong Jesus Christ, natay relasyon diya sa Ginoo nga siya ra gyud ang makaluwas, Jesus Christ, walay lain. Muna kinahanglan makarelasyon ta kaniya, dili na ta magpakasala, isalikway na nato ang sala kay kamatayon gayud ang silot diya na mga igsoon. Hatagan natong panahon ang adlawng ipapahulay. Mao na siya ang adlawng Domingo mga igsoon. Gibalaan ka na sa Ginoo, gusto niya nga simba kita sa espiritu ug kamatuoran. Adlaw ka nang ipapahulay. O gusto niya nga makaduol diya ta kaniya, mao na ang adlaw nga iyang gigahin para sa Ginoo, gigahin kana para sa Ginoo, para kaniya. Ang unom ka adlaw gihatag niya Lunes paingon sa Sabado aron pagtrabaho, pagpanginabuhi. Mao na siya pan ang Domingo kinahanglan kana siya balaanon kay adlaw kanang ipapahulay. Mao kana diha ang pagsimba gyud ang mga tao sa tagana tong panahon nga unsa man nga gigamit naman gihapon sa mga tao ang adlawng Domingo. Muna nga suko na gyud ang Ginoong Jesus Christ. Dili wala na gyud siya kaluoy niya na mga tao. Kung unta magpaubos lang ta, maghinulso lang ta, andam pa siya mapasaylo kay anaa pa ang grasya sa Ginoo karong panahon na mga igsoon. Ngay pa ta na pa siya kaluoy kanato, gitagaan pa ta grace period pa karon naa pa ang grasya kay gusto niya nga maluwas ang tao, dili malaglag, dili maantos sa kalayo sa impyerno, nga mag-antos sa tibuok niyang kinabuhi. Bisan tuod, tuwa na sila sa impyerno, makabati gihapon sila sa sakit sa kapait o ang ilang huna-huna naa gihapon doon na sila pa'y huna-una, makaibalo sila nga ang sa ilang gidangatan dito sa impyerno. Muna mga igsoon, samtang aniya pa karon nga niya na kami nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, patalonghugi mga igsoon kay andam gyud mo pasaylo ang Ginoo, gugma kayo siya samtang aniya pa'y grasya mga igsoon. Andam duol kaniya, duol og ayaw pagpatraas sa imong kaugalingon, paubos sa imong kaugalingon, paubos sa imong kasing-kasing nga manginulsol sa sala. Maura gyud ang gusto sa Ginoo Jesus Christ, magpaubos, maghinulsol, andam siya mo dawat og mo pasaylo. Ingon diya sa 1 Peter 1:9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong kalapasan. So mao kani mga igsoon ang atong kasing-kasing maoy hukman sa Ginoo. Kitang tanan mo atubang dito sa Ginoo panahon sa niadtong Judgment Day, mao na siya matubang ta mga igsoon, walay makaikyas, walay makaikyas, no, pangulipas dito atubangan sa Ginoo kay kaning atong mga binuhatan karon dinhi nakita niya, labaw pa siya sa CCTV. Mga igsoon, sa paubos lang gyud ta, maghinulsol sa sala kay ang Ginoo Jesus Christ andam gayon no pasaylo kay siya gugma, pero gugma siya panmusilot siya og sala. Mao kana maigsoon, salamat sa inyong pagpaminaw. Oh God.